Hello guys, mayong hapon sa atong tanan. Maskin sa kahigtik sa akong time, I don't want to fail the word of God. I don't like to fail reading the word of God. Padayon na to atong nabasahan atong niagi, 2 Samuel chapter 16 to siya. Nagpadayag to kung unsa ang mga pagsulay ni Haring David sa iyahang anak nga si Absalom, nga daghan kaayo og ningkuyog kang Absalom para magluib kang David, kang Haring David. So daghan kaayo ang nakig-abin, nakigdapig kang Absalom para traidoron ang iyang amahan. No, kay tan-aw niya tigulang na iyang amahan, dapat pulihan na niya siya. Karon atong ipadayon sa pagbasa sa 2 Samuel chapter 17. Nya miingon si Ahitophel kang Absalom, tuguti ako nga magpili og 12,000 ka mga tawo aron sa pagpangita kang David karong gabii. Sulungon namo siya samtang gikapoy siya og giluyahan. Mataranta siya og mangikyas ang tanan niyang mga tao. Si David lang ang akong patyon, ug pabalikon ko kanimo ang tanan niyang tao sama sa asawa nga nibalik sa iyang bana. Kung si David lang ang patyon, ang iyang mga tao dili na magpakigera pa. Nagustuhan ni Absalom ug sa tanan tigdumala sa Israel ang maong plano. Sa kay hanap ang iyang kuan ha. So inana kadaotan ang magtatambag nga si Ahitophel. Kani si Ahitophel advisor ni siya dati ni David, nya ni traidor siya kang David, nahimo na pud siyang advisor ni Absalom nga mga daotan ang iyang mga tambag. No, usahay na ay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga mahitabo tungod sa mga tambag nga daotan. Mo na nga dapat kabaluta mo pili unsay tambag ug unsay tambag nga maayo ug unsay daotan. Kabaluta mo ila kung unsay makaayo sa tua, dili kay ato dayong sundon maskig makadaot na dayto. So itong padayonon sa pagbasa, nagustuhan ni Absalom og sa tanang tigdumala sa Israel ang maong plano. Apan miingon si Absalom, tawgon usab nato si Hoshai nga arkanhon aron madunggan ta usab kung unsay iyang ikasulti. Kana si Hoshai mao na siya nanunglo kang David atong niagi. Kay nasuko siya, apo na siya ni Saul, nasuko pud na siya kay David. So gusto nila nga modapig pud siya sa ilaha. Di pareha sila mga daotan, no? Basta parehas gani color, magkauyunay gyud na. Basta parehas og mga daotan nga mga tinguha o daotan nga kasing-kasing, magkauyunay gyud na. Same feathers flocks together. Busa sa dihang miabot si Hushai, gisugilon kaniya ni Absalom ang gitambag ni Ahitophel. Unya miingon si Absalom, himuon ba nato ang iyang giingon? Kun dili, unsa may imong ikasulti? Mitubag si Hushai kang Absalom, sa pagkakaron ang gitambag ni Ahitophel dili maayo. Nakaila ka sa imong amahan og sa iyang mga tawo, mga maisog sila nga sundalo og bangis sama sa mananap nga uso nga giilugan og mga anak. Gawas pa ni ana ang imong amahan hanas sa pagpakig-away ug dili siya makig-uban og katulog sa iyang mga tawo. Tingali niining higayuna nagatago siya sa langob o sa uban nga mga dapit. Kung maunhan kaniya sa pag-asdang ug may mga matay sa imong mga sundalo, ang makadungog niini
muingon nga napildi na ang imong mga sundalo. Unya bisan ang labing isog mong mga sundalo nga sama ka isog sa leon, mahadlok kay nahibalo ang tanang Israelinhon nga ang imong amahan hanas sa pagpakig-away ug isog ang iyang mga tawo. Busa tambagan ko ikaw nga tiguma gayud ang tanang mga Israelinhon gikan sa tanan gikan sa Dan hangtod sa Beersheba nga daw sama kadaghan sa balas sa baybayon ug ikaw mismo ang mangulo kanila sa pagpakigera. So padayon gud ilang mga plano nga daotan no, laig gud sila nahadlok. Unya atong pangitaon si David bisan asa pa siya ug hugupan nato siya nga daw tunog nga mihugop sa yuta. Wa lang sila kabalo nga ang Ginoo nga labing gamhanan maoy magdadapig ni Haring David. Ug siya ug ang iyang mga tawo mahurot og kamatay. Kung moikya siya ngadto sa usa ka lungsod, hiktan nato ang mga paril nini ug birahon nato sa lugot. Hangtod nga malumpag kini ug walay mahibilin niini nga bato. Gisayon-sayunan lang gyud nila no nga amahan niya ihang giplanuhan og daotan. So inana gyud basta masudlan na og daotang espiritu ang hunahuna og kasing-kasing, inana gyud ang resulta. Di na mo ila og pamilya, di na mo ilag amahan o inahan ba. Wala nga naputay madunggan nga mga balita, gipatay sa anak ang amahan, gipatay sa anak ang iyang inahan, ana no, tungod sa pagkadaotan. Miingon si Absalom ug ang tanang tigdumala sa Israel, mas maayo ang tambag ni Hushai nga arkanhon kay sa kang Ahitofel. Pagbuot sa Ginoo nga dili sundon ni Absalom ang maayong tambag ni Ahitofel aron malaglag si Absalom. Pagbuot sa Ginoo nga dili sundon ni Absalom ang maayong tambag ni Ahitofel aron malaglag si Absalom. So nagplano na ang Ginoo sa paglaglag ang Absalom. Kung ang Ginoo na gani mamuhat, wala na jud kay mahimo ana. Gisultihan ni Hushai ang mga pari nga si Zadok ug si Abiatar may tungod sa gitambag na Ahitofel kang Absalom ug sa mga tigdumala sa Israel ug sa iya usab nga gitambag. Unya miingon siya kanila, pahibalua dayon si David nga dili siya magpabilin sa tabukanan sa suba sa Jordan didto sa kamingawan karong gabhiuna. Kinahanglan nga motabok dayon sila sa suba aron dili sila mga matay. So may gani kay naapay isa or naapay pipila nga nagpabilin nga faithful kang Haring David nga wala sila nagpadala sa pagkadaotan ni Absalom. Iniadtong higayon na nagahulat si Jonathan nga anak ni Abiatar ug si Abimaas nga anak ni Zadok sa Rogel kay dili sila gustong makit-an nga mosulod ug mogawa sa Jerusalem. May gikasabot sila nga usa ka sulugoong babae nga maoy muadto ug mosulti kanila sa mensahe nga ilang ihatag ngadto kang Absalom. Busa nagdali-dali silang duha og biya ug miadto sa balay sa usa ka tawo sa Bahorim. Kining tawhana may atabay diha sa iyang tugkaran ug nanaog sila Jonathan ug Ahimaas didto aron sa pagtago.
mikuha og tabon ang iyang asawa og gitabunan ang atabay ug unya gibularan og trigo aron walay maka huna-huna nga may nagtago didto. Sa dihang miadto ang mga tawo ni Absalom sa balay sa tawo, ipangutanan nila ang iyang asawa, nakita ba ninyo si Ahimaas ug Jonathan? Mitubag ang asawa, mitabok sila sa suba. Ipangita nila sila apan wala nila makita. Busa mibalik na lang sila sa Jerusalem. Sa dihang nakalakaw na ang mga tawo ni Absalom, migawas dayon si Jonathan ug si Ahimaaz sa atabay ug miadto kang David ug miingon, tabok dayon kamo sa suba kay nagtambag si Ahitofel nga patyon ka. Busa mitabok si David ug ang iyang mga tawo sa suba sa Jordan ug sa pagkakadlawon didto na silang tanan sa tabok. Sa dihang nahibaluan ni Ahitofel nga wala sunda ang iyang tambag, misakay siya sa iyang asno ug mipauli sa iyang lungsod. Namilin-bilin siya sa iyang pamilya ug unya naghikog pinaagi sa pagbitay sa iyang kaugalingon. Mayra sa iyang pagkadaotan. Naghikog siya tungod kay nakonsensya siya sa iyang gibuhat nga pagluib sa hari. Wala ginabag uta maghimog mga daotan ato jung i-analyze kung unsay consequence ana. Unya miingon si Ahitofel. Ay sa ba nibalik na hinuon ko ani. Sorry. Anara. Sa dihang nahibaluan ni Ahitofel nga wala sunda ang iyang tambag, misakay siya sa iyang asno, mipauli sa iyang lungsod. Namilin-bilin siya sa iyang pamilya, kay nagplano na siya daotan sa iyang kaugalingon. Ug unya naghikog pinaagi sa pagbitay sa iyang kaugalingon. Gilubong. Asa naman to eh? Gilubong siya sa gilubngan sa iyahang amahan. Nakaabot na sila David, no? Pait kayo ang katapusan nga kinabuhi ni Ahitofel. Nagpadala man siya sa pagkadautan sa iyang kasing-kasing. No, gigamit siya sa demonyo. Una, naghikog siya kay nagbasol siya sa iyang gibuhat nganong nagtraidor siya sa hari. Nakaabot na sila si David sa Mahanaim. Sa dihang mitabok si Absalom, nagets na nako nganong nagpadala siya sa iyang una-una nga mag-traidor siya sa hari. Kaya ang una-una mahimo siyang kanang ma-promote siya ba pag-abot ni Absalom. Yung una-una nga kung si Absalom na'y mahari, ma-promote na siya. Tapos naana ang garbo siyang kasing-kasing. Nag-after na di ay siya nga mahimo siyang halangdon, no? Lahi gyud basta maghinakog na anang kahakog, na anang paghigugma sa power, no? Kanang mga politician, di ba, mupatay lang sila aron sila makadaog. Inana pud ang nitabo ni Ahitofel, ni traidor lang siya aron tingali siya mahimong inila ug mahumot siya sa kang Absalom. Ngayong una-una si Absalom na mahimong hari, pero wala man siya gipaminaw, wala nagmalampuson ang iyang plano mo na naghikog siya. Padayon ta nakaabot na sila si David sa Mahanaim. Sa dihang mitabok si Absalom ug ang tanan niyang mga tawo sa suba sa Jordan. Gipili ni Absalom si Amasa puli kang Joab, ingon nga commander sa mga sundalo. Si Joab mao toy maayo nga sundalo ni David. Namatay siya sa gera, or gipatay siya sa panahon sa gera. Kini si Amasa anak ni Jeter nga Ismailinhon. Ang iyang amahan nga si Abigail nga anak ni Nahash.
igsuon sa inahan ni Joab nga si Jeroya. Nagkampo si Absalom ug ang mga Israelinhon sa Gilead. Sa pag-abot ni David sa Mahanaim, giabi-abi sila nila ni Shobi nga anak ni Nahash nga amo ni Hanun nga taga Raba, ni Makir nga anak ni Amiel nga taga Dibar, og ni Barzillai nga Gilead nun nga taga Rogilim. May mga dala silang higdaanan, yahong, kulon, trigo, barley, harina, sinanlag nga lugas, liso sa mga utanon, batong, dugos, keso, karnero, og mantikilya. Gihatag nila kini kang David ug sa iyang mga tawo. Praise God. Provide good ang Ginoo sa ilang pagkaon, no? Gamit ang Ginoo og tao para maatiman kanila, kay alagad man siya sa Ginoo, duol man siya sa Ginoo, atiman gud siya sa Ginoo. Kay nasayod sila nga gigutom, gikapoy o giuhaw gayud sila gikan sa ilang lakaw sa kamingawan. So sa next nga chapter nga atong pagabasahon, mahibal-an nato kung unsanay mahitabo kang Absalom, kung magmalampuson ba siya gihapon sa iyang mga plano. So I hope nga naatay nasabtan sa atong gibasa nga chapter 17 sa 2 Samuel. I hope nga makakat-unta sa paghigugma sa pulong sa Ginoo, tungod kay ang pulong niya og siya isara. Kung nahigugma ta siyang pulong, that means nahigugma pud ta sa Ginoo. Kung wala ta ganahe sa iyang mga pulong, automatically basig wa pud ta ganahe sa Ginoo. So ang Ginoo magapanalangin sa atong tanan. God bless.